Ako pag yun siyang nawak. Ah, halas nakasulod sa balay. Ako pag yun siyang nawakli, pag yun nako. Akin nakabuhi. Ah, dala, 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 dala. Kalat! Pag-ana ba nga na? Pan? Ha? Kalat! Ulo, kaano? Ako ka man ana sa akong ana. Naana na ako nawakli. Pag-ana ko alas man. Nawakli na ako. Ha? Kalat! Na ulo, nasa ko. Nalagyan na yung mo. Uy, Dali, wire. Kaysa Saksak mo kaning wire? wala. Bak, kubra. Hisa ka, dala. Lananan lagi mi diri galas ay. Ano man ni? Ako nga nang kanang ako ipiton nila ko ang ko ang kwan del. Pa? Kana birahan na del. Bewan na ko. Ka oy. Ang ulo lang. Dili ko ang kanang electric pan. Lananan. Hinay lang kanay wire ko sa ipit. Di pa. Tayo na kita. It kanang ulo. Na. Ano may wire? Ko gani. Anak sa pumulubi, nag-anak yo. Wala, wala yung mga kamay. Sa akong ana oh. Taas ang gud ni. Gilatayan, gilatayan kawat. Akong birahan. Alas man yun. Dugdog na ba? Ah, dugdog ka. Na. Right. Ano magbalik? Right na. Mo nang halas. Na, kadako ana. Uy, kadako ba na ti? Bisa dako, bisa dako taas ba? Kadako ana. Tuko. Kadako na ana. Taas na kayo, uy. Ang upo. Ate ni mami. Uy, ginoo ko ti. Terus, yun. Kadugig ba to ti? Ah! Ahak lagi. Ay, May gani kay wala na ko naipit. Diri gid sa gikan ka kung bisan nakitaan pang diri gid sa gikan okay gahda biya ko ana. Wa man diha mo ko gasakilid. Nag-ana daw sa Lagi ka nag-ana- na ko, ati bibo. Ning ana sa gamay sa akong kuan din. Ning ana gid sa akong bukton ana. Ana gid pagka uy na ana gid na. Ay wala ko na akong cellphone ba na kadiya. Nabunal yung cellphone. Nabuna lang cellphone na eh. Kuan ninyo. Sukol mo god. Ha? Gipagpaak yun. Yan Sukol mo, God. nagipagpaak. Pero wala na bukad. Bukad eh. Bukad. Hindi oh. Sa lipdan mo god.